ang pulong nga nabati ni Juan sa dihang nabunyagan si Jesus ug nabati sad ni Jesus mao kining pulong nga ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Mao sad ni ang pulong nga gisulti sa Ginoo matag higayon nga dunay bata or tao nga bunyagan. Nganong nahimuot man ang amahan ni Jesus, una tungod kay si Jesus way sala. Lingay mong tupad inanakay sa naisa no. Wala na mahimuot nato ang amahan. Pero pagbunyag sad nato, napapaspod ang tanan natong mga sala. Kada sad nato kumpisal, mapapaspod atong mga sala. Ngayon ikapapas atong sala, moingon dayon ng amahan, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Way problema sa pagkapinangga. Kay kana mga anak nga buangon, pwede man sana panggaon sa ginikanan. Kitang tanan, pinangga kita sa Ginoo. Bisan pag-unsay atong binuhatan, pinangga kita niya. Pero naay usahay nga ang nagpangga masakitan sa iyang gipangga. Parehan ang kanta ba nga, mahal kita, mahal mo siya. Sa patong sumpay na, mahal niya ay iba. Sakit baya ka nang magpangga kag usa ka tawo niya ang iyang gihigog malain. Inahan ka, nagpangga ka sa imong anak, niyang imong anak adto magsigig kuyog sa iyang uyab nga manuyupay ra ba kay ignaw? No? Kanang wa nimo mauyon ni nga tawo maogi uyabon sa imong anak nga babae or sa imong anak nga lalaki, nya ikaw gasigi kag pangga niya, siya sad adto sa gyud mo kuyog atong wa nimo mauyon ni. Sakit baya? Muna magparis unta ning duha, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Nya unsaon man sa unang pagbasa ug sa ikaduhang pagbasa gihulagway dinhi nga tumanon gyud nato kanunay ang sugo sa Ginoo. Nya ang sugo ra bas Ginoo ug ang hunahuna sa Ginoo matud pas unang pagbasa lahi sa atong hunahuna. Unang usahay mo kaingon ta lisod man tumanon ang sugo sa Ginoo. Lisod ba o sayon? Ang sugo sa Ginoo ba lisod o sayon tumanon? Mo na kay ang imong gihunahuna, ang imong manghunahuna lisod gyud. Pero si San Pablo niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa nga sayon kay tumanon ang sugo sa Ginoo. Ngano man kay nisod man nato ang Espiritu Santo. Nya ang Espiritu Santo mao may maghatag nato sa guidance ug sa gahom aron matuman nato ang sugo sa Ginoo. Pareha gud na kanang sakyanan ba? Lisod ba ang pagdaga niya o sayon? Ha? Kung ato nang iduot, di ta na paandaron, porti lisura. Adto tagliluan, niya magduot ang sakyanan, na panington gyud ka. Pero naaman na siya'y makina, paandara. Naaman na siya'y mga gamit diha, nga motuyok, igo raman kang mulingkod, ug mag-ana-ana, di porti sayo na. Ug mo drive lang yung kasasakyanan, niya kamao kang mo drive, porti sayo na padaganon. Pero di ka kamao mo drive, imong iduot tungod lang kay nailigid mo tuyok, aperting kapuya. Muna usahay ang sugo sa Ginoo, kung dili ta magpa-drive sa Espiritu Santo, dili ta magpagiya sa Espiritu Santo, ang atong hunahuna mo itong gamiton aron matuman ang sugo sa Ginoo, porting bugata. Muna ang inyo dayong tubag karon lisod. Dahil na. Example lang, kanang pag sulti, lisod o sayon? Tubag. Oh, sayon kayo.
Kanang pag-ingon sa imong kaaway, gipasaylo na tika. Lisod sayon. Sulti raman gyapon na. Wa may problema diha nya. Sayon man dayong pagsulti. Anong nahimo namang lisod pag-ingon sa imong kaaway nga gipasaylo na tika. I love you very much. Tungod kay supak ang imong hunahuna. Mo lagi na ingon ang Ginoo, ang akong hunahuna dili pares niyong hunahuna, pero mupahiuyon lang kas akong hunahuna, siguro yung mahimong sayon. Kanang 1 plus 1 sayon lisod. Okay, lisunod man kas maestra, pero himo ang 11, di ba? Sige kag kasiro, lisod kay pagpasar. Kay imo mo yung himuong 11, niya yung maestra di lagi 2 lagi na 11 na ma'am, 0. Di man pareha imong hunahuna, pero mapahiuyon lang kas maestra, memorizon lang to nimong tanan niyang gitudlo. Inig himos exam, sirit-sirit lang kag answer. Kay imo ra man gipahiuyonan ang iyang gisulti, musupak na ganita, lisod na. Pero gud anang kanang kilay nimo, lisod ba na pagtapot sa imong naong o lisod ba o sayon? Kana bang kilay ba galisod ka na o sayon ra? Purting sayon na. Pero imo na ng kiskisan nya ika na magbadlis-badlis, purti lisura kay lisod kay angayon ay. magkabuang yung kag tutok sa imong kilay unsaon pag-angay hasta dapit tumoy ngari. Nga imo ra jung gilisod-lisod nga wa man gidunta na manghilabot ang kilay diha, nararamang gidunta na siya. Ang imo lang hunahuna kay dili ka makadawat, namo na imong kilay nagihatag sa Ginoo. Kanang imong naong galisod ka sa iyang paghimo anang imong naong, kanang color sa imong naong, galisod ba ka na? Galisod ta ani? Wow, pagbata na to nana ng colors naong, imo mang usbong color deporte lisura. Gasto pag yung kaayo. Na siya. Sa ato pa, mahimo ra kitang makapahimuot sa Ginoo kay pinangga naman taniya kung mo pahiuyon taniya. Unsa may dangatan? Kung mo pahiuyon tas Ginoo, matuman ang tanan nga makalipay nato. Hasta pang kining pagkaon o uban pa, wa na tay problema. Matod pas unang pagbasa, wa na mo magkinahanglag kwarta aron makakaon, kaon mo, why limit. Una ka na bitang magsigig sunod sa Ginoo, magsigig yung pahiuyon sa kabubuton sa Ginoo, di gid na magutman, why gutom, why stress, why problema. Pero kanang magsigig supak-supak sa sugos Ginoo, pagkalainag yung naong anak, nagilingay mong tupad. Yung napakay problema. Na, igasos ang problema na ko padir, gilukdo, gipasan, giba, gikugos o giagak, giguroy pagyod ang uban, purting problema. Usa ra gi rason na nagsupak-supak kas Ginoo. Kana ra gyud. Ako bitaw di man jud ko mosupak og pilay halin ato aning slot. Asa man ko mosupak og baura na ihalin nganong ato ginampugson. Ang atong SBF dag as of yesterday na natay halin niabot nag 7,040 ka slots. Pakpak. Napay 52,960. Sige man kog hangyo. 500 pesos ang paliton or usa ka slot ang paliton sa kada pamilya. Ug mutuman mo inyo sa nang kalipay ug di sad mo mutuman, di ra ko mag-uol kay mopahiuyon ra man kog unsay gipagbuot Ginoo. Nya naman sa tay ko katong para sa pista ni Santo Niño karong January 27 para matuman sa dangatong mga sinolog activities dinhi sa atong parokya. Natay 20,000 ka special slot na Healing Joy of Santo Niño or HJSN na slot tag 100 pesos. Na nasa tayhalin as of yesterday, so good man gahapon na natayhalin nga 200
60 ka slots. Oh, pakpak. Nindot na kayo niya. Naapay 19,740 ka slots. Og mupalit lang tag usa ka slot kada adlaw, mura ra gyud tag gasugal og swertres. No. Kada adlaw hangtod mahurot ni tag 1 slot. Ing kapader paspasa pud ana no. Niya hurot atong kwarta. Suway ko no. Kay kung mo pahiuyon tas gustos Ginoo labi na gid sa gusto ni Santo Niño. Sus kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba magbaha-baha ginang grasya. Pero musupak ta, moingon gyapon ta, nasa nang slot, unsao nang slot. Maproblema gyud ka. Ana. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Singgit kamo sa kalipay ug kasadya kaysa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel sa taliwala kaninyo. Dinhi ron sa atong pundok nias atong taliwala ang Ginoo, nias altar naa sa diha. Unya hain man ang taliwala nato naa sa atong kasing-kasing, naa sa kinauyukan sa atong kinabuhi, naa sa diha ang Ginoo. Kung maminaw lang taniya, nya musunod taniya, pertig yung nindota. Bisan ang atong kalisod mahimong kalipay. Bisan ang atong mga problema mahimong mga grasya sa atong kinabuhi. Ako sa una, problema gyud kaayo ko aning kanibang mga tao nga magsigig libak nako. Portig yung problema ha, di biya sayon kanang libakon ta no, kanang dauton ta, pagka problema ha gyud. Pero sa dihang akong gisunod nga niingon higugmaay mong kaaway. Sa una murag lisod, pero karon adi na gid lisod oy. Daghan na kay ko kasinatian nga kanang magsigig pangaway nako, ako ra ginang higugmaon pagkagaan gi sa atong bation, magatubangay ta nila, nindot kayo atong bation. Pero ang naproblema ang katong mga palaaway kay inig atubang nila nako, mag-smile ko, kapatyonon man sila nako. Pero yung problemahan nila, ako'y problema, kay bisag ila pa kumpatyon, okay naman yapon. Atis nakasuway mo sa mo no? Tistingi ikaw asawa, imong problema nimo, imong bana, kay sigig pangabit, imong manggiaway god. Higugma aragod na siya hastang iyang kabit, di ba magtanaw kanilang duha, mag-smile gud ka bisag agas imong luha. Nya mahibong ka nganong nahitabo man ni nako. Naanay Ginoo sa imong taliwala. Ang gamhanan na Dios nilihok na, midrive na ang Espiritu Santo, labi na gid ang iyang gipasalig nga nag-ingon, bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Di ba? Dili na ikay naglipay nimo, ang Ginoo nga naa sa atong taliwala. Nindog ta.